Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag na natong tanan. Kumusta adlaw day karong Martes na sa city na sa buwan sa Hulyo o English na 26. So dili pa din no, shout out day ko no sa tanan no nga nagsulod na dramahan no sa tama price sa pagkabaybay no. O karon sa sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Marites Alboris. Part 8 na ta no mga ka-followers no, part 8 na ta. He is love you. Kung gipugngan. Onsay na ah. Nganong may pahiyom ka? Sorry. Sorry, ma'am. Kuan ka ng So, unsa may imong tuyo? si Nanay Monggod? Si nanay nimo? Yes, Ngano? yes, ma'am. Kuan ka ng kining paadtuon ko no ka sa amo, ma'am. Adto ko no ka papanay haponon ko no karon. Adto ko no ta dito mag-dinner, ma'am. Palihog lang kog ingon ni nanay nimo nga dili lang una ko karon. Kay may mahinungdanon pa kong lakaw. Oh, may lakaw ka? May lakaw pa ko uban. Uban ako! Oh, Randy? Madayon ba ta sa tong date karon, Dennis? Ha? may date mo? Dili ba, ma'am? Oh, sige. Date mo. Diyan na mo, ma'am. Sorry, listorbo ha. Uy, suko to siya. Ha? Nasuko? Nganong masuko man? Mura magugnalain siya nga mingon ko nga may data. Kay naa ba? Sorry, ma'am. It's just my way of helping you nga makalingkawas sa iyang kakulit. Usahay may mga estudyante gyud ta nga ingon ana. Kulit kayo, patagad. Pang grades ba? Dili ginakalikayan, sir. Pero dili ingon ana nga matang sa estudyante si Piolo. Oh well, sorry kun. Misstep ko sa line. I was just being helpful. Thank you, sir. Nakabiya na si Piolo, sir. Ato na sad ko. Wait, Denise. Sir? Dili ba mahimong ato na lang dayon no nang akong kiingon nga may date ang duha. Anyways, may nahibaw lang nga magdata. So, why not as well? Tinudo na lang. Salamat kaayo, sir, pero dili lang tingali. I don't mix work with love life. Kung mo na imong gustong atong paingnan. Kuan, kining... Una na ko nimo, sir, ha? Salamat. Ma'am Denise. Wow. Gahi ka na. Lisod sa kinibabayana na. Salig lang nga gwapa. O yung gwapa siya. Gwapo masab ko. Ay, kaprisko, gid, eh. Kaluparan gyud ko sa hangin kung moabot na ning maestro, ha? Kung mahimo pa lang muli kayo ko niya, likayan gyud nako siya sa tanang higayon. Pero dili mahimo, kay kauban mis trabaho. Ay, si Piolo. Abi ko bag ako rin nakabantay siyang reaksyon kanina. Ingon tuod og nasuko siya dihang mingon si Sir Randy nga may date ning duha. Mas misamot pa hinoon nga nakita ko ang hitsura ni Paulo niya nga nag-ikis ang kilay kaganina. Ay, Paulo na sad. Nahinumdum na sad ko ni Paulo. Dili ko mahimong ikumparar si Piolo kang Paulo. Kay managlahi sila. Ay, kagwang ka mangdagdag ko. Oy, gano bang gilamba man na mong pultahan in town? Usaway saan na? Wa, tuyo anay. Nabuhian. Nabuhian good town. Nga ituyo managtuod aron masira na. Gilamba gid nimo. Sa man kagisapot ka? Wa man. Pamina ko, be. Kanahan gid oh. Wa ko no siya sa puta niya bugat kag tingog. Sungagon ta hinuon kadiharon. Nga saman. Naingnanan nimo si Ma'am Denise nga anhin ako siya papanihaponon. Wa. Tara na, nikakak na sad ka. Wa na sad na mubuka ng baba ni mo nga nagigatubang niya, no? Wa na yu, eh. Di siya makanhi kay may date. May date? Oy, may uyab din siya. Abi ko gwa. Wa bitaw. Pero dunay nang uyab niya nga maestro nga feeling gwapo. Oy, maodi ay. Nga? Maodi ang gisapot ang akong manok. Mikakak di ay kay maestro day kontra. Pastilan ka, looy. Samukang nanay, Kaluoy sa kong apo. Sige lang, ay kabalaka, apo. May laban pagyapon ta. Dili ta mo bawi.
Nanay, uy. Wa nanay. Ihiri. Surrender na ta. Kao na niya. Kung gigutom na ka, simulakaw ko. Birnis maron, mangundo ko. Uy, kaon-on na, aron dili ka magutman. Wapagugutuma eh. Ganyan lang kung gutumon ako. Ito na ko. Sige. Pag-amping, ha? Oy, ay kapit-kapit sa jeepa kay mahog kaon niya. Nay, mukapit magigko kay konduktor man ko. Ay. Mo na akong trabaho. Oday, kang limutan ako. Ay, nahala, sige, pag-amping. Bastos. Naglagot na ko, ha. Gipanungot na kong paabot ni Piolo ba? Ingon siya kay musunod na siya na ako din sa amo. Naghubo na ba yan ko daan? Unya, nagtapis siya kong tualya nga nagpaabot niya. Aron nga ready na ko sa iyang pag-abot. Anay, awa, nakautot na sad ko. Giahak naman tingali ni Tiana, uy. Malagwa naman maanad magsigi og hubo. Gipanungot naman hinuon. Uy, ngano ka, uy. Kaluot. Ngano ka, uy. Sige lagi kang pahungaw. Unsay na, Ngit-git na ba yung kayo sa gawas na? Hawa pa ko makaligo kay naghuwat pa ko ni Piolo. Saan man inin ako pag-duty ron og sayo? Sayo sa gabi naman noon ni. Ay. Piolo sad, oy. Sige halang dyan ko niyag indyan ba? Salig lang dyan ka ha, nga katilawon na kayo ko ni mo. Paabotan pa na ako siya o gamay. O kung dili pagyapon siya mo abot, maligo na lang dyan ko. Aron nga makalakaw na ko. Naiupos na dyan ko 1/2 ni mo, Pilo, ha? Makabawas lang ko ni mo, Tupsan, tagit ka. Ngisi lang ko ani, pero naglagot na ito. Ay, si Piolo magkinakaingon ini, uy. Mura na dyan kong nabuang ba? In love na dyan kay kunin mo, Piolo ba? Kung mo ingon gani kang muundang na ko sa akong pagkapukpok, ang muundang manjudayon ko ba? Basta kay sugtan lang ko ni mo. Pero syempre, ubos ako sa kakondisyon. Ikaw na'y mubuhit na mo sa akong manghod. Unya, kinahanglang at least 7 times a week ko ni mo, Jerjeron. Kung saan ang Jerjeron natin? Naalagi ka diha! Minaw lagi ka sa akong... Hoy. Bad nang marites bata ka, ha? Bad na! Kusog man ni magtingog. Kadungog man ko. Imong yaw-yaw. Kung di ka mag-yaw-yaw, di man na ikaw ate. Yaw-yawan de ko. Yaw-yawan mo lang. Saba man ganay kay kagbaba. Ikaw bagaraat yun mo bata ka, uy. Kay. Tarong diha, uy. Sungagon tayo noon ka na. Karon, oo niya. Karon! Kaya wala lami kung dugay-dugayon pa. Agay! O lagi. Lukol mo lagi to. Anyag, sungagon ta ka. Dili ka mga taktak ng imong ngipon diha nga nangapudpud na rabana sa sigig kaon nimo kindi bata ka? Ay, imo man pud ko hatagan pero may kwarta para palit kindi. Basta naa ka, dadon din nga laki. Ingon ka, imo migo. Ala no? O ganya, araw mo lakaw ka og makakwarta ko. Ano man? Kang iyang i-rent arin ako. Kasave na siya. Unya, kakwarta pa ko. Extra ba? Ano man? Kay ang iyang i-rent, ari na lang nako. Kasave na siya. Unya, kakwarta pa ko. Extra ba? Ano man? Kay ari gani siya bayad nako, no? Di duhay akong igo. Ano man? Ay, sa mukha, dyan mong bata ka. Uy, basta nila pangutana. Kay bata pa ka, di pwede na akong isulti nimo. Mutanam na ako kadua, be. Nangutana sila? Oh, ingon sila ay. Ano ko no magdakalain laki din he. Dini sa ato. Kinsa ko no sila. Lain na ilaki? Agbay ko no nimo. Mga marites sila, ha? Unya hapak yung lubot. Kay matayo man imo mga kadua, uy. Ay, nagduwa anak nila, ha? Kinsa naman ako kadua. Kaya, pagduwag imo. Dagan ka dihang ikaw ra usa. Dakop kasi imong anino. Ay, di man madakpan. Ay, bahala ka kisa imo ikaduwa, uy. Usa ba, manakop pa kag humikas. Nya man imong sabungon. Basta ayaw na ng imong mga amigong mga bata, ha? Kay mga himantayon sab kay ng ilang mga inahan anak.
Walaing mga mabuhat, sigirag pamantay. Wa makabantay sa ilang mga kaugalingon. Sige na kay maligo na ko. O pagkaon lang niya ha, palit dito sa iskina dito o ka ng tinai. Isaw. Tulo ka buok o niya, tulo sad ka pusto. Ay, kuwang mana. Ay, sakto na na, uy. Busog na ka, ana. Malakaw na. Kwarta? Awo di ay, pagkuha sa akong pitaka. Hoy, sakto ray kuha, aha. Wala na ba ko laing kwarta, bantay ka lang na ako niya. Imo din migot eh. Ingon ka, gaan ka nila kwarta ni kahuman. Ay, nalimot ka nga lunes nga to sa Huwebes, wa ko'y trabaho. Mauna lang na nahabilin sa akong kwarta. Ipaigo na lang na. Sige na, pagkaon na. Ikaw? Mangitar ako man libre na ko dito ron sa trabahoan. O sige na, daghan na sa dimong tabi, uy. Lagaw na. Kaon na kagabiin na. Unya, dili na mula ag inagkahuman ha. Mo pauli ka naglahos din sa bay. Dili magsigig dagan-dagan kay mga sakyanan. Dali man may dapeng kalsada. Ay, bisan na. Ginalakaw na. Gigi, abay ti, ganay mong migoron tiya. Aron, daghan po kag kwarta. Uy, hilom ay. Bataan ni ay. Sige na. Isira naghapit ang bintana ha. Kay, basin masud mga lamok. Uy, hala, tayo ba? Si Piolo ka na naglakaw sa unahan. Ay! Piolo! Ay, kalami pangitag sumbagayo eh. Huot ng akong tugan. Gano man eh. Ganina pa gini. Ang naong sa kaubang maestro ni Ma'am Tinis, lamig ng lubkon. Oh. Uy, What ba? Ay, giutay lang kong tinagan. What? Ay, dara ka mo nga. Uy, milapas na ka. Alina. Kay madapa mura. nagdali ko, Clover. Nagdali ko. Kasi nagdali ba, uy? Nagsapot mo yata nga muhapit ka. Alina pa. Alina. Dili ka? Ha? Kay maghubog ko din sa gawa sa amo. Usa? Nayabag na. Ay, ani naman. Magundok pa ko. Ani sa pangundok na ako. Ako sa'y kapiyote. Kapuya ni bayhanaw eh. Dili ka? Ihog na ko din tapis na ko, bi. Usa. Ay gara dia ha. Ay gara. Ihog na gina ko, bi. Huy. Gamay na lang gina tatag ko, ha. Puyo ha? Puyo ba? Natagis hudlat ako, hubo-hubo, ay. Ha? Ngano day ka, te? Nganong ups-up day ka? San? Kagwang. Naalagi na kasluyo. Sunod ko ni mo. Ano may sunod pa ka na ko? Kay lang. Kay? Basta lang. Kapo niyo mo ba ta ako? Nagkuha na kagwata sa kumpita ka? Nagkuha na ba ka? Kuha. Pilaman. Pila man ang tulo ka puso o tulo ka Sa? tinai. Isaw Isaw? ba? Oo. Maura lagi na kuha, Sa isinta. Say sintas imong mata, Sinta. kadako ana. Sinta Tagsingko man. ra man gud ang puso gud niya. Ang kanang kuan, tagsingko ra man sa nang isaw. Di 30 tanan. Mahal naman nate. Wala tag-5 pusoy, kain saka naman. Tag-10 naman, unya tag-10 sa bang isaw. But nimo. Ay kog ingna anak kay nakapalit ko gani ng udto. 30 ra kuha ha. 30. 30 ra. Pagdali. Diyos dahi, te. Ay, wait, juice. Wala juice kay magkadakot Wala. na. Tamis ka ayo. Sige na lang ko, no. Kani ano si... Hain naman dito to si Piolo. Ambot lang. May paingon naman siya din kaganina, di ba? Ambot lang. Katubang milingi ko nimo kay mitingog ka. Milingi ko nimo. No, nagtabi na inuunta. Naunsa na ni. Unya karon, wala ba lagi si Piolo? Paingon naman to siya din hinato, di ba? Ambot gani. Naluwas pagi ko sa manhod ni Clover. Nalipat siya og nagkasibat ko. Kung parehas pala tingali ko sa ubang mga lalaki, Clover, gipatulan ta na ka. Pero dili ko gusto mo pahimo sa higayon. Higala ti ka. Ug dili ko gusto nga mamansahan ka na. May gani kayo wa makabantay. Ug wa magkasunod ako. Agay! Mangga mga! Wa ko mamangga. Dabagan tingali ti ka kay may gilingi ko. Wala ko tuyo Tuyo gito mo! Tuyo? Marigla dyan ako! Wala gina ko tuyo Sorry. Ano mas ikaw makabantay na ko? Ha? Diyan man, naglingi sa ka nga naglakaw? Kasi kadaghanin yung nag-uban? Ikaw na ba akong gikabangga?
Naglingi sa gano. Wa. Pero may kika-text ko. Aw, kung mao na parehas ang duha. Quit sa ta. Oo, ay, isa. Oh. Bida, oy. Talikor magkaglahos, oy. Wa paglita magkasitol. Talikdan ako dito. Pre, Buhi ilan ako bukton, be. pre, what's agad? Kita ba ni pre? May batasan, no? Buhi ilan ako bukton lagi potensya, no? Kay madto ako sa parkingan sa sakyanan ni lolo nimo. Ay, nagad to. Ano man? Kay dili ka makapangundok. Sugod ka ron. Ano man? Ako na yung manager ron dito. Oh, Mao nga ako na yung magbuot. manager ka? Kano sa lang? Nada yung manager ron sa garahe? Na! Ako di ay. Apo mo gusto iya. O gideklarar na ako nga ako na yung manager dito. O kay manager man ko, makabuot na ko kung kinsay akong panaybon. Di mo ko mo drive. Mangundok man ko. Makabuot gyapon kung kinsay dili na ako pakundokon. O kay imo man kong gibanggaan. Dili na tika pakundokon sugod karon. Unsa? Ato na ako sa lolo nimo. Buhi na ko. Oh, ay, Jay, palagay. Kupti ninyo mo, pre. Kupti ninyo. Kay pailhong ko ng tawana. Kung kinsay hawd ni kapita. Kupti ninyo. Kupte! Pagdali mo. Kupti ninyo. Mukupot mo na ako? Sige. Soy ko nun ninyo kupot. Sige ko no. Sige. Tuwag mahadlog na ako makauban mo. Ha? Nagnusarak ka lang. Samtang tulume. Sige na, pre. Kupti ninyo. Kaya ako'y kulatan ng habugirong tako. Sa muka, eh. Gubot gani ang gusto, no? Okay na. Akin, eh. Kanina para ba kung gisapot ba ya? Ganina pa kong ganahan og paug na sa kusog. Sige, painit ah. Ayaw lang ko ninyo kupti kay tinikasam na lang inyo. Tagsa lang. Ha? Kisabay muna ninyo. Say muna. Una, koy. Oh, Ako man! oh. Ikaw lang mo! Ano ako man? Patigtingog na tawahan na. Ikaw lang, Prisyano! Sama ka, Prisyano eh! Kami nagbangga! Nga kami mong pagupton! Kami mahinoy magsubagay ni Piolo! Kamu no, ha? Bida ninyo, oy. Bata-bata, bata mo. Kamoy una. Ayaw ko ka. Kay kada igo ninyo niya. Akong bayaran. Dubliho pa na kong bayad. Kung manaong na ninyong hamugirong dako. Sure ka? Kanda! Igo rabi kang gisakaran Piolo sa una. Siyang matabang ilang ko. Tabang ikulipat to na ko niya kong tirong bang kakwarta ta. Sige. Kung sa may inyong yonghong diha. Wali ko nyo pila. Amo man ko ninyo. Sabot mo yung tol pila ka kumo orang nga. Among buhian. Pumartaw na eh. Gigi, ako'y una. Pagbuminaw sa Lex Pinon. Kini naglipot si Amo. Kalit ko kapanti. Yeah! Tagpo ni mong sikat si Unggoy. Huwag naigo ang iyong bangig. Nakuyapan. Next. Amo! Next. Amo, sige na, abante. Amo, bitaw. Amo! Yeah! Abot mo. Agay, akong ilong. Lego, lawitik. Agay. Sana. Buang! Hilak man ka! Bayuta ni mo, oy! Murag na buwag ang akong ilong. Lego sa once to one hit punch. One hit punch. Sakit yung ilong. Suway ko na ba? Kung di pa ka muilak. Yes, suway. Kung di pa ka muilak ka sakit. Hilo mo, oy! Ikaw na lewa pa mo abante. Hala. Ha? Lapad man hinuuning una ko. Kanunay na lang kung kuwang sa pahukay ko. Ay, dali mo. Manad-outan ninyo. Pankulay! Saba, uy, poyo, oy. Chismoso, kada. Uli dito, uli, ha? Bantay ka na ko, Rod. Te, kadit lang, te. Ngano murag nagubot man mo? Asa mo paingon? Ay, may nagsumbaga, ay kuno des unahan, ay tanawo na mo. Unsa? Mananaw mo? Oo, oy, sa madi ay, buwang di ay me. Pagan palang mis nasaag nga ko mo. Kalisod, sad. Hoy, ikaw bang bata ka? Di ba ingon ko nga paulis ato? Kay mo ato ko dito sa kasumbagay. Pauli na, bunalan ta karon. Hilak ra ba? Bantay lang gid ka nako unya, oh. Kagubot pa ining napitaw, eh. Naara bagay makagubot sa akong daan. Asa man kumuagi ani aron makalikay ko. Huwat, oy! Huwat mo! Nadali mo! Kamu dali mo!
Hupo ba ganito sa t-shirt? Mahugaw! Magkadugoy akon! Lubngan na ako sa akong kumo ang naong anang namugirong dako! What mo what? Ay, Potensyano. Potensyano. Oh, Ayaw nang tingali eh. Maluoy man ko ng lawas nimo. Murag mabalik maging ang gusok nimo maigo sa akong sikad. Ay nalang ka. Ato na ko ha. Punitan ng amigo nimo, oh. Kuya Pan. Kunya, midagan ang usa nimo ka amigo. Ikaw nalay punit anak. Ato na ko. oh, lauha, kita mo? Kita mo? Kakang si Pioloy! Mutalik ko na siya! Ang giro ni gaayo ni niya, sir! Bahala mo dia. Oo, asa mo ka? Talikod mga nako, ha? Ha? Ay! Okay. Sumbag ko ni mo nga nagtalikod ha. Traidor gi ka ha. Sukol! Potensyano. Puyo ha. Pagpuyo. Gusto na. Kausa na lang ka. Dagang istorya! Ay! Ay! Ignan ka! Pagpuyo! Pagpuyo! Oh! Ha? Nakuha ka ba? Ha? Kay... No! Ay! Yan na! Oh. Ma'am? Nay? Ni asaday ka, ma'am. Maogi akong pag-abot na eh. Ay, pasensya na ka sa kong apo, ha? Dili mang din siya maldito ba? Ay! Piolo! Unsa man ka? Marika! Nay? Nanay, bitaw! Nay! Naglusi na sa kaskuntugan, nay. Ha? Nagkakitaw, nagtanaw na to, nay. Daghag tao. Tawa. Kikitawan ko nila, oh. Mauaw ka nila. Niya, wag ka mauaw ni Ma'am Denise na nakakita na sa taggubot. Ha? Sus. Pitawish. Ma'am, wadi ko usahin ni ma'am, ha? Sige nang unam! Kita mo to, ha? Siya maoy nanumbag! Wabay ko manghilabot! Trawa ko mga amigo, oh! Kung may tatawa na, kaya paano ang tutron? Piolo, I'm so disappointed. Ma'am, Muuna na ko ninyo, Nay. Oh. Wa na ka paminawan ni ma'am, no? Giko amang... Aray! Tama, kita nga ito na siniso! Giwitan sa kusab! Lamihan mo banggi ko, noy? Nagadugo akong... nagadugo akong simod! Aray! Ha! May gani ka, giwitkan ka na. Ako pa ito, gisanta ko na tika. Og ikaw lalaki, ha? Dari ka. Mamaulit to sa... Nay. Kundok ko, nay. Mo na yung mong giingon ganina. Nga manundok ka. Pero niya ka sa skina, nangita kag away. Magpauli. No, nay. Magpauli ka o dili. Tara, nay. Oh. Nanay sa doy. Wagit sila kalainan. Dili lang sila sa itsura man nagsama. Parihasad silang batasan. Mga init ug uwan. Makalakot. Dili ko angay mo talikod diretso. Gipakigsultihan ko unta siya. Pero nahinumdum ko ni Paulo. Ingon og sa nakita ko na usab si Paulo nga niya. Kung giunsa niya sa pagpasakit ang babae samtang iya kinigigamit. Ngano bang bisag nagpalayo na ko ni mo, Paulo? Nagsunod-sunod pa man gihapon ako ang imong itsura o presensya. Papahuwayan ako ni mo, please. Kay dakong sayop kag hikog matika. Tingali, kinahanglan ako mubiya na usabi ning dapita. Humanon ko na lang ning maong school year o bubalhin na usad kog laing dapit. Kinahanglang likayan ta na usab ka, Piolo. Pila ka buwan na lang ako antusan. Ay. Kumakalagot pa ya ini. Nagsiga pa maghapon niya akong mata. Bisag tungang gabiin. Kung nagkapangundok lang unta ko, nagakwarta unta ko ron. Katigis potensyano ang nakaingon ini ba? Kikay gani kong samok, pero ang samok magkima yung padul na ko.
Ka makalagot pa anyway. Discouraged tog samot nang ko si ma'am. Ay. Ano ma-discourage man? Ngaw masag ko manguyab niya. Nanguyab day ko, ngawa man. May pwede. Kagusto ko pero dili ka panguyab. Kay baho di ko manguyab. Wa pa gani ko kasway sukad ng manguyab. Ahak ba yan eh? Ahak yan eh. Kasagsamog ihini eh. Ngano na maestra mo sa to siya? Kalagot pa yan eh. Piyong tabi. Basta lagi di pa ko makatuog ron. Ay. Kalisod pa din yung ma-in love eh. In love ko. Hala ha? Doka na kaayo, pero nagsigirag yung paguyab ay. Murabi ako kikapuhi. Sukad ka naabot ka ining dapita. Wa naman hinoon kung mahinumdung nga nakatugog daro. Bisan pa man sa kakapoy sa kong lawas. Wa na ba ito na ako maduaw sa kapitan kanina ta? Maayo lang ang tagiatiman lang siya ni Potensyano. Ako naman hinoon makonsensya kung dili na ko matiman si kapitan. Kaihiyon na lang hinoon ko ha. Sa mukha ginining kaihiyon tatong ang gabi eh. Yan as kawas ang banyo. Mangihit na lang ko. Disol na ako ning antusom kutob mo hayag. Unsa ba siya akong kadlo ka ng gawas? Oh, tao! Ay! Ay, kinuo ko. Dinig ito siya tugod sa pultahan. Og daling bidakan diyan ng abli ko. Unsa naman lang kung sa akong pag-abli may kalitsyagsod. Mayo na lang gani kay bidakan sa ni. Kawatan ka itong tawahan na. Kinahanglan patauran din akong suga din sa gawas. Sa akong gipuyan. Aron dili kayong ngit-ngit. Panahon sa kagabion. Pailisan ako ugma ang punder na suga. Kinsa man siya akong masugo. Bahala na. Nadlok na hinuon ko mong gawas. Magantos ko ini sa akong kahiyon ron. Kaya para ba muhayag eh. Naandam na nako ang pagkaon ni Kapitan. Gitabunan na nako dinis lamisa aron. Sayo na lang para niya unya pagsungkab kung gutom mo na siya. Natuog pa man. Sayo sa kay kung nakahikay siyang pamahaw kay wa ba ko'y tarong tuog. Tungod sa nahitabo gabi magsige mo kong mata-mata. Kituka naman hinuon kog sayo eh. Magbiya na ko din sa ila. Karon ko matog na adlawan na. Unya na lang sa ko magpalit og bumbilya para sa suga sa gawas. Mayo na lang gani kay Sabado ron. Liliyon sa nako kapit si Kapitan siyang kwarto. Sa dili pa ko mubiya. Mayo ang dagdahinano pagyapon siya. Wa siya siyang hidaanan. Hain man dis Kapitan. Abi ko natuog pa siya kay wa ba nagtikaw-tikaw kanina sa kong pagsuot ni sila. Milahos malagog suot kay mayawi mong kuspultahan. Wa di siya din eh. Basig na sa banyo. Suwayan ako. Kang ara ang pultahan sa banyo. Maliliran ako kung may tao ba sa suod. Wait tao. Hain mo dis Kapitan. Ay, kinuo ko. Potensyano! Potensyano! Huwag magkit siya makamata nga ganina ram akong nagsiging panuktok din siyang kwarto. Potensyano! Bahala na. Suwayan ako gabli ang iyang pultahan. Kung wa ba ilak. Wa rin di ilak. Potensyano, pag... Wasad siya din siyang kwarto. Hain man di sila. Imposibleng nag-uban silang duha sa pagpanglakaw sa yusbuntag. Mahimong wa na sa makaulis Potensyano gabi o wa na sad siya makabantay siyang apuhan. Pero, asa
Asa ko man ka pangitaon ron si Kapitan? Uy, asa madikas Kapitan paingon? Pasensya na, Nay, ha? Ni ako paingon ninyo kay kamura man gyud ang akong suod din higod. Hala, suod ko no, me. Kamura gyud ako masangpit, Nay. O dili sad kaayo layo ning inyo sa ilang kapitan. Ay, walay problema Dennis, way problema. Ay, suod baya na mo na sa Kapitan. Ay, pastilan hain maday ka tong tawhana paingon. Ay, Piolo. Oy, Piolo. Naunsa ka bang nagsige malagag tingsi dihang nagtutok ni Ma'am Denise? Ha? Nay? Tabangan ta si Ma'am sa pagpangita ni Kapitan kung hain na ron paingon. Sama kay kapresko ang iyang naong sa preskong hangin sa buntag. Dili makapul tutukan. Hoy, naunsa ka. Naunsa ka. Agay, Nay. Ano makapak magagabaga? Lihok na diha. Ha? Ngano ganito, Nay? Ay, nayabag naman gining bataa, eh. Eh, Ma'am, pasensya na gid kay ka, Ma'am, ha? Tingalig may buhaton pa si Piolo, Nay. Mahimong mangayo na lang kog tabang sa ubang silingan. Ha? Dili ko busy. Si Kapitan to, no? Oo, si Kapitan ang pangitaon. Si Kapitan. Nayabag ka ba yung bataa ka? Si Kapitan. Sige, magkatingsi diha. Ako na'y bahala nga mangita ni Kapitan, Nay. Dinhila mo ni Ma'am. Mag-ubanta. Sige, tara. Oh. Nay, ato namin, Nay. Ata na, Ma'am. Mangita na ta ni Kapitan. Pag-amping mo, ha? Oo, Nay. Ampingan ako si Ma'am, Nay. Naamoy kape. Agay. Clover? Kinuo ko. Santissima! Kadaghag bunog sa imong naong! Unsa ba'y nahitabo nimo, ha? Pielo. Kakuya po na ba ako? Ang buhay ko, diba? Buhay ng kamot ni Ma'am. Ha? Oy! Clover! Ay, ginoo ko! Asaha ka ng bataa pa ingon sa sala lakaw! Yan ang kape nga imong gipangayo, Clover, oh. Higop na. Salamat, Nay. Agay! Kaini. Ay, naunsa ka ba yung mihigop man sa kaglahos nga init pa man kay na? Nagaso pa man kay na, oh? Ingon man ka nga higop, be. Tuusap ko kay masunuring umagad baya ko. Unsa? Umabot man kong uyab ni Piolo. Unya uman na mag-uyab-uyab. Magminyo naman unya ni kung makahuman na mig-eskwela. Dili ba, Piolo? Ha? Agay, Nay. Ano sa'yo magkaskilid na yun? Tinuod na, ha? Agay, Nay. Dili, oy. To, mangga ng Clover, oy. Huwag magkumapila ng plano, ha? Absent ko, ana. Pasensya na, ha, pero mubiya na ko, Clover. Naaman sila nga makaatiman mo. Muado na lang ko. Pangitaan pa na ko sa Kapitan. Maguban ta. Dinira ka. Bunog baya ko. Naas, nanay. Dili na makawa si nanay ni mo sa akong bunog. Sa may mahimo na ko na ng bunog ni mo. Imong hagan? Kung sa? Di ba, Nay? Kung madagmo ang bata sa una, hagkan man na aron mawa ang yayay. Kisab ko. Clover, itaon, di nakabata. Aron nga hagkan ko ng bunog ni mo. Tiwasan ko baka ni bunog ni mo, Clover, aron makatog ka saman. Nanay, oy. Sakit man gani kayo niya. Tiwasan pa ko ni mo. Ay, nga nung nabunog man sad ko do ka. Pangita kwarta. Nagilog mo kwarta mo nang nabunog ka? Katawaan na lagi ka, Nay. Dini, uy. Kuan man, Nay. Foreigner man ang akong customer, Nay. Unya, ingon siya, you're pretty. Agay! Nay? Sa paghakang dako. Ganong gisagpa man ko ni mo? Clover, unsa ko na? Di mo may tawag, ano? Di mo. Gibunog ka sa imong customer? Oo, ma'am. Hinay pa to permero niyang sagpa. Unya, sa giganahan na gid siya. Magsiki naman siyang panagpa. Unya, manluo pag yun. O misugot ka lang ba o ba? Aw, kabahin man na sa akong trabaho, Nay. Dili lang ang akong naong ubukton ang may mga bunog. Paminaw na ko, no? Nang lagom sa ning akong sampot sa sige niya gampak sa akong pagtuwa. Hay! Baya ini, oh! Gani! Ay, nga bang
Basta, mao na to. Ngano mang Mituwad? kana. Sagid siyang mo to. Ay na lang, tiwasak, Clover, ayaw na lang. Nalitok na nako, nay. Nalitok na nako. Hapdos pa magani kaayo hang tudron ang iyang hinampakan. Akadiyot ha, kay hubuon ako short, ha? Oy. Itanaw ra gud ko piulo ko ng lagong. Ay, santisima ko ni mo bataan ka. Piolo, lakaw na. O ba niya si Ma'am Denise sa pagpangita ni Kapitan Kamurag lain na kining hangin din hida. Sige na, lakaw na. Sige. Ay, ayun. Sige, Nay. Lagi ko biya. Iba. Tanawa sa akong samput ba? Hubuon sa nako. Uy, hala. Lagi. Ako, Makabali ha. Unya hagi. Lakaw na lagi mo, Piolo. Tana, ma'am. Piolo! Ay, ako biya. Iba. Ay. Pagpuyo. O ba na lang ko biya? Pagpuyo. Bunog ka man gani kayo. Ano pang lahos ka man din, ha? Wa man ka mo lahos sa ospital. Ay, makuha nang akong kita kung magpa-ospital pa ko. Ug usapan ay, makita lang nako ang imong apo, mahuwasan ako. Unsa may pagtuon ni mong Piolo, tambal? Lobo pas tambal, noy. Siya ang akong future. Unsa? Nakita nako ang akong ugma nga uban sa imong apo, nay. Wa nay mga kasakit, pulos na lang palami. Ay, pasmado ka magidugba kang bataa ka. Uy! Okay, magsige mang... Sige. Lahusa kay pitkan ko ng baba. Diha ka una kay magkuha kong makaon ni mo. Nanay ba? Maya, ay. Ngano kang suko ni nanay sitis? Tinuod sa bitaw nga pasmado ni akong baba kay sigira kong di makakaon. Pitkan noong ko. Ay, agay! Kahumok siyang kamot na akong kikupan. Okay, ragi ko magsigimig lakaw. Bisag unsa pagkalayo pa sa magkupot na may permis sa among kamot. Makagunit lang ko sa iyang kamot. Piolo. Bisag pakukos pa ni siya nako. Uy, problema. Piolo boy, ina ko. Kanina. Layo naman tagdaabtan. Asa balita pa ingon nga, wa man tay klarong padulngan. Asa ta? Sa simbahan. Pakasla na ka, ma'am. Unsa? Ang bota ko ipasabot ba nga kuan sa simbahan. Kining magkano na yan man dito si Kapitan. Basig misimba o sayo. Dili na mo imong gisulti kanina. Ha? Unsa di, ma'am? Nga imo kong... Sige, tana. Magpakasal, ma'am? Unsa? Oh, joke. Gisamot kag kagwapa, ma'am. Nga mipuwa ka. Ha? Nakuan ka ng English gani ka ng chick blast. Ay palabi, ma'am, oy. Samot ako ka in love nimo. Unsa man gingon? Hi na to, ma'am. Katong kuan kanang ay palabi og pagwapa. Tinuod man bitaw man nga kining gwapa kay ka. Ikaw na tingali ang labing gwapang babae nga akong nakita, ma'am. Piolo. Tara. Dali, ma'am. Niya na tasod sa simbahan. Nakasiguro ko nga niara si Kapitan din, ma'am. Wa may tao. Narao. Naghigda sa bangko usod ng simbahan. Nakatug. Si Kapitan tuod na. Si? Dali. Atong doolon. Kapitan? Shhh. Nindot nga yung katog. Nganong ni aman sa din matug? Kada ito pa man nga magkapitan si Kapitan din gikan sa iyang gahian sa mga sakinan. Bagsik lang kayong tanaw ning tawhana pero relihiyoso ba ni siya? Buutan og makiangayon. Hinungdan nga sud sa pipila ka termino, bidaog ni siya isip kapitan ning maong dapit. Mao ba? Kagets ka to akong isulti? Nakasabot ra ko. Okay. Pero ang kanhing tinahod, hinahinay na nga nawad-an sa iyang panumduman. Ugway kapamilya nga nagatiman. Ug tingali, tuyo sa Ginoo nga mahiabot ka nining dapita, Ma'am Denise. Aron may usa ka sama nimo nga mahingawan niya. Pukawan na nato siya. Ayaw na. Ha? Ayaw na lang. Pasagdaw na nato siyang matuog na dire. Ato na lang pabuton nga makamata siya. Unsa? Dali, ma'am. Lingkod. Sige. Makamata na tingali na siya karon taod-taod. Paaboto na lang nato. Maura ni kwarta? Dong, maura na. Gumoy agud. Pila ka jeep ang ipadagan ni Lolo. Unya, maura ni kwarta dinis ka? Unsa man ni? Way miabang o imong gibulsa? Dong, wataw dong. Ay, pila ko katuig nga gisaligan sa mga puhan din
Huwag may tabo nga nagbinuang taon ko din itong. O niya nga nung maora lagi ni. Balik duhara man ni kasakyanan ang abang ani. Kukuha dong, sa'yo magunbianis kapitan, ug girimit na ko ang kwarta. Unsa? Dinhi si Lolo? Binuang. Giango-ango naman ganito. Ay, tarong man ikasultis lolo ni mo dong. Anak day na. Basta kwarta, tarong siya ikasulti. Kinali akong kwaon, me. Pero, dong... Hampi na! Hoy, huwag sugod ka ron ba? Dili na ikaw ang mubantay din si Grian, ha? Ako na! Pulihan ta na ka, kitiguang sab ka! Ako na mo kupo sa tanang kita sa mga sakyanan ni Lolo. Sugod ka ron adlaw! Ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning tukilanon mas sinuwat ng Marites Alboris. P.S. Love you. Palihog tayo ko no, subscribe sa kuang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.